Hello, good morning. Hello? Hello, pwede mo tingog. Kuso na kayo kung tingog sa imong background. Oh. Hello? Hello? Ah! Sige dyan mo tingog. Atag chance sa uban si 862. Hello, good morning. Hello. Hi. Kisa ni? Blair. Ano siya pangalan? Sila. Ano siya pangalan ni Mossy? Si Blair. Blair? Yes. Hi, Blair. Uy! Saan mo ni mga music ba sa babae kayo? Naanilig yung music. Saan mo ni? Uy, kabigao ba ni nga rakuan? Uy. Compute. Hi, Blair. Taga-asa ka? Taga Carmen. Taga Carmen. Ano ba taga sa Carmen? Sa Kuan, Sayan. Sa Zaya. Pala edad ni Blair. 21. 21. Minyan na ni si Blair. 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 Kasaba ba ni mo diya? Dili ikaw kong kaistorya! Sapa kayo ba? Kita na sila, oy. Mga mangod na ko. Mangod din mo. Ano ba na? Ikaw nagbantay sila. Pila din mo kapag igsoon day, Blair. Unom. Ha? Unom. Unom. Ikaw ang pinaka... Duha. Ikaduha lang. Pinakaduha. Siya ang pinakaduha. Minyo na ka, Blair. Dili pa. Dili pa. Yan. Ko lang. Uyab-uyab lang, ne. Oo. Kumusta ang relationship? Okay lang. Okay lang. Still kicking? Kumusta man? Okay na bang relasyon? Pero may ba di ka pamisitahan or gapaasahon lang? Ano? Di mo tubag yun. Sige laghala, oh. Ah! Pero may makamugakita sa imong boyfriend. Ha? Ay, bungol lagi tayo lagi. Pero may ba magkakita sa imong boyfriend? Nagkao na ka, Blair? Mana? Wala, oy, na-stalking kini si Blair, oy. Para nutrients deficiency. Blair. Palangga, pag inom, Bear Brand langga, B. Mara na kay MND langga, na kay micronutrients deficiency. Inana pa mo sa imong uyab mag-uban langga. Mauta na siya, I love you. Hala? I love you ba? Hala? Ipakita na nina ko sa imo. Hala, kadag ko! Okay na ka lang ka? Okay na kayo. Ligo na ka? Wala pa. Wala pa, klaro man. Mara pa kagaduka ang istorya. Nag-eskwela pa ba ka? Or dili na? Ano sa? Nag-eskwela pa ba ka? Trabaho po. Pero Nagtrabaho resign ka. ko karon. Nagtrabaho ka pero nag-resign ka karon. Ano lang ka? Nag-resign ako bago. Nag-resign na ka bago lang. So wala kay trabaho. Samo kay ka-istorya ba? Ko si Odbe. Samo ko dabi, nganong nag-resign man ka? Isapot ka sa imong kuan? Amo? Dili ko makaya. Dili na nimo makaya? Ngano man? Unsa din na inyong trabaho lang ga? Hapa-hapa din na inyong trabaho? Appliances. Unsa mo magpakurinti mo ana? Sa delivery, mango. Delivery. Di na mo kaya magsakwat o washing machine. Mo na lang ka kaluya kay wa na kay micronutrients deficiency. Sige na, i-greet mo mga boyfriend di ha. Kay nagluya na kay sa mo. Pag-greet lang ko ni Nanay Emiliana, ni Nanay Mama Rosalinda, then si Uyab nga si Mark Pacquiao. Ay, may na si Mark, may numbang. Kay Pacquiao nga apelido, pandamay, maniza, oy.
Money! Ikaw man na day money! Kinsa pa? Si Bibi, si Inday, si Jason, Aubrey, si Papa. Si Auntie Sinya na nasa Bohol. Yan. Kinsa pa? Nora to. Morato. Alright. Sa request ni mo lang. Love someone. Love someone. Love Someone by Lucas Graham. Alright. Salamat langga. Langga, kaon dagan langga Pangapi pod langga, pangpainit na langga kay luya kay kalangga oy. Dalam unsa man ka oy. Happy kay kaka-istorya langga as in. Nalingaw kay mi sa imo. Bita, I love you langga, salamat ha. Wala ko i-kiss di ha para masubagat ng pakyaw. Alangga! Bye. I love ya. Kiligol mo sa dani. Uy, namo kaya ni Pay. Tama na! Tama na! Sorry. Okay, last caller na be. Hello, good morning. Hello? Hello? Hello, Joe. Good morning. Morning, bud. Sama ni Samuk mingini akong kuwan dinire. Ini akong tig-play og music ba. Kani si Boy Pindot ba. Kay damo kayo kayo inani din na music dayo mandani. Tita Jo kay. Kisa ni pala good morning busy mo dia. Kisa ni si Girlie ni Joe. Hi girly, babae gid siguro ni si girly. Adili. Joke ba? Joke na ni nga pagbabae. Girly, taga-asa ka lang ga, oy. Taga-Ipunan. Alok ka, mga gwapar ba yun ang mga taga-Ipunan? Hi, Bernie. Ayan, kumusta man imong adlaw lang ka? Paki-share din. Okay na, Joe. Okay lang. Di trabaho ba ka, girly? Yes, Joe. O sa may lingas kinabuhi ni girly, sa may trabaho, ani, tighilo. Na tigresibo ko, Joe. Sa? Resibo. Uy, taga-resibo na lang gabi. Pura gwapo lagi ka amiguhon lagi kay Para kubang wala problema. issue sa BIR. Lagi oy, sama mo ni BIR oy. Sige lang, ana magina siya para dagan dalan mahimo. Lagi, Joe. Kanya kumusta lang ga, pila na nakabugay mong gi-issuehan dag resibo lang ga. Dagan-dagan na, Joe. Isa nakastop. Okay, sige no. Congratulations, sa gwapo kay mong trabaho tig resibo ra gid. Pila ba sweldo ng tig resibo lang galangga oy, gido ko kalami pag ana ka trabaho. Tagdos ang isa ka resibo, Joe. Agoy, papalitan yung guda lang ka ha. Kaya mga ito kong resibo po diya akong mga kliyente. Ay, kamo na bahala magbayad sa tax. Ay, ginawa ko. Nagkaon na mo diya ng snack. Joe? Nang snack na mo diya. Wala pa. Wala pa. Paniod ko na dito. Ala ka, oy, diretso. Snap guys sila sa snack. Kasi mo mga kauban diya, bi, ipang-greet na sila dalang gabi. Yes, Joe. Apila ko Wait, sa ako resibo. Kid surplus, Joe. Dili sa exit. Asan ni nga ano? Asan ni? Sa? Kid surplus. Kids? Kid surplus center. Unsay spell? It's surplus? Ano? Mga auto parts, Joe. Auto parts. Langga na kusog nga trambot. Na kusog nga reserbato de langga kanang. Ana, Joe. Okay, tagpila man na langga. Tag 1.8 raman. Ala 1.8 raman dili na lang sa ko langga pass lang sa ko resibo lang saya. Sige na pala sa greetings langga may pagwa na ko ng utanan na silo na pug ko. Wa man na koy kwarta. Sige na padayon. Greet na ako diri mga mekaniko sa Kid Surplus Center. Si Ibrahim, Makoy, si Raol, si Tiyoy, Yoyon, Bobord, Joseph. Ang mga customer na mo, Joe. Yan, hello sa internet diyan. Si Regency, o wala na ako kaila sa uban. Ay nagilailahan ka. Customer ilailahan man nimo. Dahil akong kauban diri sa
tindahan, si Ate Maymay, Mhm. si Kuya Jun, si Alan. O, ikaw din, Joe. Yan, salamat. Regards na si Ate Maymay kay Lito Inglesero. Kay, sa? Si Ate Maymay, regards kay Lito Inglesero. Ate May regards kay Lito Inglesero. Yes, Joe. Yan. Regards sa mga si Ate May. Kato na imagi ko agresibo. Kato na imagi ko agtrambotso. Alright. Makina, daw yung likuan. Makina di ay. Kato na gikuot ni mo ang iyang makina. Nakahawas pa. Kato na gikuot ni mo ang makina. Gihawiran niya imong trambotso. Kalaw ay ba? Gina. Ang sa request niyo, Bebe? Tuan, balang araw. Balang araw. Alright. Bye. I belong to the zoo. Abilong to the zoo. Alright. Sige, may pagresibo di lang ka. Sige, Joe. Thank I you. love Bye-bye. you. Bye-bye. There you go, ito mga taga-upol niya. Yan. Sa ito ilang ngalan silang kumpanya ay basta Kid Surplus. Ito ay mamaligyaay sila o ganing mga bata daw nga mga surplus. 10:44 na pa dahil sa mga kabarkada mga migsen. This time, ito muna. Una na to ang